Sakyanan nga nagkarga og mga dagkong LPG tank Nalimbuwad sa Cebu South Coastal Road. Ang maong disgrasya nakamugna og dulan sa usa ka oras nga paghuot sa trapiko padung sa habagatan. Ang report ni Femery Dumamo. Kining nagkatag na nga dagkong mga tangke sa LPG duol sa utlanan sa syudad sa Talisay ug Cebu, maoy naabtan sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Karga kini niining van nga nalimbuwad human nibuto ang ligid sa likod nga bahin. Nahitabo ang insidente alas 9 ganihang buntag. Matod sa driver nga puro loaded ang 40 ka mga LPG tank nga dunay gibug-aton nga 39 kilos matag usa. Suma pa, samtang nagbiyahe sila padung sa barangay Tabunok, mo na lang iyang nadunggan nga dunay nibuto. Nibuto. Pagbuto, takilid siya. Ngutong akong action masag babag dito. Ako lang dutag break para di sa kalawas dito. Diya gisara tumbas tong ara. Maksi magtabog dito pikas linya. Ngutong dagan sa sakinan ng padung. dagan ang parang dito dagan nga dire mingaw parang dire. Swerte na lang nga wa ra naangol ang driver og pahinanti niini. Uwa usab na kaangin sa uban pang sakyanan. Apan nakamugna gid kini og paghuot sa trapiko sud sa 40 minutos ngadtong mga sakyanan nga padung sa bagatang bahin sa probinsya sa Subo. Dali usab ni responde ang mga traffic enforcer sa City Toda, CDRRMO, kapulisan ug kabumbiruhan aron pagsiguro nga dili kini makabugna og grabing kadaot. Among gipasilitan man para to determine nga naabay leaking or wala. Mato among gibuhat. Initial na mo nga gibuhat para mabawa na mo. Nya wala man, okay man. Oo. Kaya ang kuan ihang krudo kay dangog. Usa sa gitan-aw nga hinungdan sa insidente mao nga overloaded ang sakyanan. Pagka alas 9:40 ganihang buntag nakuha raw sab ang nalimbuwad nga van. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.